Hayop ka, Juyax! Gituhingan ni mong lagay akong papel! Panda ka, Juyax. Ipahakan ko ni mo, wako tagayin ni mong resibo! Ay ayaw nga maestro, Sir Juyax. Bad influence ka sa among mga estudyante. Ayaw, di ma. May tana ka sa puwit! Naglagot kay ko ni mo, Juyax! Anak pa ka magkita tatamoy sa bulpen. Pero gikawat ni mo kong bulpen! Wala lang, yayan! Sige lang! Kung ibagsak ta niya, ibagsak po na to siya! Butangan na itong 45 yung ulo! Anong nabaktaswan mo? Dagan! Juyax! Sumuko ka na ka! Napapaligiran ka na na mo! Ayun sigpabuto! Kaya makapatay na! Yatay ka, Juyax! Mura ka na po silong langgam! Bandag! Juyax! Pirmahin na lagyan mong clearance! Kung di ka gusto, watiray mo pirma ni mo! Dili ko! Ibagsak na mo! Uskila na mo ganahan! Ustiwila na mo na intrams! Sa klaseng isultatihan na! Mag-resist! Inya di na mong balik! Manghangyo og nagkugado! Inya di tagaan! Makakita pinusilay! Ulol! Magkakamatayan muna tayo! Bago nyo makuha ang pirma na ko! Sir! Pirmahin na lagi ba? Sir Juyax! Ayaw hulata nga mahurot akong pasensya ni mo! Sir! Maluoy ka! Imuha na lang last nga pirma! Makuha na namo among card! Los-losin nyo! Sabo ta! Kung madakpan ko ninyo, diyan ako mo pirma! Grabe po ka, Sir Roy! Di naman ka magpakita og ting clearance na! Alangan! Ipapantik na mag-floor wax! Niya unsa inyong gidala! Chokra! Ayaw, di ma. Ikaw buwit! Dako kayo sala sa kuha! Giluwaan niyo mong blackboard! Sorry, Sir! Wala ko tutuyo ah! Nadala na ko sa emosyon! Ah, dili yun! Ikaw, Bintong! Isorbot na kag Buko Diyos! Sumay mong gidala! Alangan! Buko Diyos imong gipapalit! Pero size na imong gipadila! Nakatapal pa ko! Ulol! Ikaw, Bibot! Recess time! Wala ka ni balik! Sa laban ako na, Sir! Hindi na ako mabalik, hindi ko man recess! Paul, makikag now! Ah! Paul na ya! Hurra! Hukura! Kay mao na lang natong pag-asa! Kay kung dili, manghagbas kita sa bukid gamit nil cutter! Syaro, makitaan pa ko diri. Well, long time no see! Tagbo kong pangitali mo ba? Naraday ka dire? Takloy! Nakay papirmahan? Oo, sa PE. Nakalimot ka no? Ha? Dapat kayo wala na pirmahan? Na, sir. Ikaw na lang. Pirmahin na ako ha. Bahala na to sila. Nya, nakay bulpen dia. Wala. Ikaw na pang pamaagi diha. Kaya kung di ka gusto, uluhon ta ka. Ay, kabla ka dong. Amigo taron. Ako na bayad sa pitiin mo. Aw, ana dyan sir. Kaya kung dili, piti ka sa ko ha. Oy! Unsa ka ni? Ay, kung na nga napirmahan na ni mo siya. Kaya kami wala. Adi may palaban toy. Huwag ni, slow. Sugot mo kansi kita. Oo. Ayaw, magkabala ka. Kawagod, pirmahan ta mo. Aw, naaram din na di ay. Ipaagi mo dyan mo kira-kira. Nita nyo kag maulo ka. Sabi mo, di mo mangundang yan. Ano yung masundo? Patay na na si Kik. Pagulay na mo ka, kaya yung mga sundo. Alagutang mamoy, nagira-gira pa gani may. Gira-gira bitaw, yung ipangbagsak na mo. Pagulay na mo ka. Pagani may nahuman ba? Bisa ko pagani oras ba?